Abi ako ni. Tindahan na. Hala, tiba-tiba jud ani makajud pito ani. Boleh. Ay, ikaw ba sweet? Ikaw, no? Kinda makita ka to. Kana. Nakanawa. Siksi? Lami-lami. At ka na yung gibutang sa motor kita ka pa. Pita ka. Kibaw na ka ha. Dating gawi. O, ikaw ni bahala. Kanay bahala ha. O, ako na salig ng tanan. Sige. Ya, kanang. Masa man, apilo na kukuha ka nang nagdaan ng pitaka? Huwag ang pitaka. Buang ka. Imuha kong traidoron. Pitaw ka ra, boy labot ang bubay. Sabot ka. O, sige na ko. Ikar ako ah. O, lagi na Ya, ko. Ayan, nagkang. Hinay. Saan ka may love? May ayos yung ano iki. Madunggan to aning kanang sigday makadungog na to dati. Sana ayaw, kilig ba ako na yung istorya ba yun? Hi, miss. Hello. Wow. Red lips, magkakamis. Sige, paabot dire. Di na ako ikatawag diri. Ah, sige. Mo agir ako ha. Love. Ba, naarato ni Agi love ko yun. Nga tana rato siya. Ano to siya eh. Dili lagi love ko. Di ba ito bras o mendul ni buya. Di ba ito magka... Dili lagi. Tanaw pa na akong ID o. Tanaw na ko ID ha. Hala love! Hala! Akong pitaka! Kawat mo siguro atong lalaki! Kawatan! Akong pitaka! Ikawat siguro atong lalaki. Siya naman yung doon ako dali. Ah, katong lalaki nga akong tiyan. Oo, kabantay ko ning agi siya. Padong dito. Nya, ato magpuro na to pasok. Kuyogi ko dali. Padong diri dito padong mo. Ayungan naman ani oy. Ikapoy na ka, ma'am. Magapoy tayo. Ako na rin. Ako diri na lang ka. Ako na lang mangita. Ako may espiritu ng lugar kay taga diri man ko. Oo pa sige dali lang kuwat ha. O pabuta lang ko, ma'am ha. Sige, ako pa rin kamutan nga bakit ano ko makita ka. Sige, ma'am. Gini ako ba? No, asik na ako. Halo. Tindahan na yun. Tunga jud ni my love sir. Wala. Ya. Abi ako ni. Tindahan na. Sana Hala, tiba-tiba jud ani makajud pito ani. Boleh. Makapala ka jud buwak na ko. Asa mo tagiya? Ay, ako nibilin dito. Ako niingnan nga ako mangita kay ako espiritu diri ng Ah. lugar. Okay kasi itong mga plano ba? Dali ra kayo ta makwartahan ani. Dali sa ta maadunahan madato. Ayaw na pirma ng tihon. Kada adlaw mo na tubuto kada adlaw. Ayaw di ma. Kinala mang trabaho pata ng hanggo. Bahaya kay kayo no. Tutirang kadiyo ta. Ay, abiyat mo ba? Masuhong. dugay mo to siya. Uy, ala babae ra pa to siya. Uy, basing gikulatan na to siya pag naunsa ba ka to. Ako pagkaarion diri sa kuan bi kilid-kilid. Ay sagot. Kini mga plano. Kumadaghan na nga itong mga ginuha. Pagkasalta. Sa tanang simbahan. Espesyal dito ka pagkasalan. Ayaw na to. Kaya kini naguan din. So, Bahura ko. Ako na nagbalik ko. Ano? Say, Brian.